Hello? Ma'am? Ikaw ni Ma'am Lisa? Ha? Di makikistorya misal kadiyot lang? Misal 1 minute? Iya. Huh? Ino lang, oy. Ya, unsa naman? Di man makikistorya niyo rito. Di magyud? Di sa sawo ba man? Di mo yun. Di mo isa kikis. Sulti mo. Yait! Isa! Ano ba ito? Tabangan lagi kasi mong kaguol. Ano mag-ikog na yun ko, ani? Pwede ko balka karapira. Yurito. Yurito. Uy. Yurito. Ayaw ka balakanin mo problema nito. Mangita ng tagain. Tabangan ka. Mahalin mo ka na yun. Ayaw, may kagilitibor yun. Uy, pagsansakot. Uy. Nga? Sakto na lagi tabangan ka ng problema. Pagpakamatay ko! Pagpakamatay na mo. Dato, di ka mawilis ko pagkala. Tabangan! Dili lagi! Si Lisa ra gyud ako, ha? She is the only one! Si Lisa ra gyud ang pinitik sa akong kasing-kasing! Alay langit! Wala man daw tayo mahingon ni Mirito. Usahan na naman to siya aktiban. Yahan naman yun to. Mangita lang ko taglahin, good? Damay na ka. Sabi mo ta. Chile! Si Lisa ra gyud ako, ha? Walay langit! Without Lisa, my heart is useless! Ang ganda Saan mo tawag ka dito? Uy! My heart in Shilala! I was feeling insecure! My not loving anymore because Lisa is the only one my heart! Nalagi Steven yun ito! Saan mo tawag ka? Uy! Patyon ako, Steven! Patyon ako si Steven! Pati na mo Steven? Pagita ko ng suhol. Siya magiging... Suhulan ako arang pagpatay ni Steven sa madali! Ikaw, Rake! Ika'y pagita sa taong muli kay Dari Steven! Uy! Ha? Asa man tao-tao ng kalisod ang manubog mo patay? Tagan! Buhatan ko si Pitamel! Arang pagpatay ng itim! Nyo rito. Pila ka nito imong ihatag nyo rito? 50 mil? Pulag gamay raman na nyo rito. Wa may musugot anak. Pangitaon man kain taong musugot anak nyo rito. Pila ba din? Pila! Usa ka milyon nyo rito. Utsa! Ikaw na ito, Steven? Siyang matangas pagkatao ba lang sa kamilyon? Mahal na laki! Sakto ra na nyo to. Kaya ka ng 50 mil? Damay naman kayo na panahon na. Dili, Tawag na ito ipapatay. Ay, ilinga. Saan tawag ka? dili. Ako'y manginag-killer. Ugma na yun. Pati na ko, Steven. Ipapatay na ko. Hipos na siya. Pre. Lingkod na pre. Dayon. Ari lingkod pre. Sige pre. Ipumatang imong nasa una-una pre. Ako pre, di anhit agyo ka. Ni agyo ko. Kay, ikuyawan ako ni hitabo ka pre. Ano naman pre? Si Arnold ba, ang akong anak. Di magyud magandawat sa iyang kapilihan. Gusto gid niya pre nga
Huwag tanong na Steven. Gusto niyang ipapatay. Patay niya? Muna iyang tumong. Labihan na ganyan pagkabuang ni Lisa. Nadaot na yung hunahuna. Wanay mahayong pensamento. Saon tagaan no? Ida, dili maayo pre na ipapatay na si Tiban pre. Kay delikado ta na pre. Maulag isab. Saon mo ni Ron? Ako pre. O yun man do, namawa si Tiban. Pero tangan sa sakit pa ron, sa natural ka. Okay. Isod na kayo, maangin tag tao na way hinungdanan ng katilingban. Sus. Pre. Manuhul ba lang tag tao nga mo yung patay na diba? Kaya pre, murang delikado yapon na pre. Ito akong ingon na. Sa natural pre. Sakit pa ron. O sa hilo pa siya. O sa aksidente ba? Na aksidente pre. Okay, sila, paangin. Kung may hinungdan na tao. Malagay. Kanang mamatay siya sa sakit, pre. Murag. Di niya itamangin na. Oh, na maayo pre. Patakan ba siya kiro? Nya, mamatay siya sa rabies. O kaha, mamatay siya sa atake sa kasing-kasing. Ano ba yung nana ba pre? Dili ta masabit pre. Pre. Ano naon na tumayo kay bida? Kumaangin lang tayo ganang way hinungdan na tao, pre. Mabilanggo lang ta. Biyak masyador na buwangan. Paano na itong presidente ba itong patyo no senador ba? Mahala na, di ikauwaw ka na. Bida, sa atong pagkahimtang, pre. Mabilanggo lang tayo hinungdan. Sus, mura o piso ko daw sa katakmo, pre. Uwawa na to na. Kinahanglan ko pre nga mawanas, diba? Di ko gusto pre nga dunay daw tang may tabo sa ko anak. Pinangga ko kay tao na si Arnold. Kinahanglan ko nga matuman ang iyang pangandoy nga maangkong dinaslisa. Kumuha ko ng buang nga tiban nga mo'y nakababag, mo'y nakaingon. Hagpay pati nga lang natuman ang iyang pangandoy. Nga sila di magdayon sa lisa. Tabangi ko pre, tapati ko ani. Pre. Akong tanbagin mo, pre, makalmahan ang imong anak, pre. Na si Arnold, na ato nang gibuhat ang tanan na para sa iyang kayuhan. So, napakalmahan ang ayaw padali-dali ah. Malagi nga, tabangi ko ani nga, sila di magdayon sa lisa ha. Siyam na itong gibuhat, pre. O bitaw nang nakasakong o, naglapad na kay Gunika na ni. Importante, pre, makalmahan lang yun ang imong anak, pre. Nasa sa madugay sa madali, hinayon yun ang imong ikuan, pre. Ipangandoy, pre. Basta pre ha. Pag ginabangay ka pre ha. Oh, sama na yung kumpare ko ta. Ha? Oh, kadali lang, pre, ha? Day, matip! Kaya kapin rin si pare na gobe. Kaya haro ma-kuan. Makalma-kalma ni. Bakit palihog kape. Wati. Oh, basta mo rin ito, pre, ha? Ay katambag, ay yung kagol, pre. Basta ato buhaton. Tambagi lang yun si Arnold. Nakalma lang ko sa anak. Kalma lang sa dong. Anak yun, ha? Salamat kay pre, nga alalay kay kanako. Tingali, kunwa ka pa. Nga may ayuda nako sa tumong sa kong anak diya sa mong anak. Hasta tingali ko, mapil ko kabuang ani. Ayaw, pre. Kalma na, pre. Daghan na kayo dito. Oh, sorry. Daghan na kayo tao dito sa sud. Kuan, pre. Pintal, pre. Imo pag yung lumagan. Oh. Ha? Mag-ubot na dito, pre. Ay, relax na lang, pre. Kalma na lang.
O, inom ka na kape. Salamat tayo, ha? Nauna tayo. Thank you. Ay, ay. Oh. Ay, Mas Arnold.